Ay, ato sa dila. Asa dira? Na-goat ko once sa goat. Oh. Goat na. Hadlok goat. Ayaw, hadlok goat. Money. Ano ba yun? Ha? Ano ba itong goat? Basta dito. Hi! Ito ang goat ko. Go! Wow! I go! Ito ang goat ko. Ito ba? Bye, go. Ika na. Daw lang na. Bora ba, Michelle? Oh, tao yung panin. Tara na sa iya. Ayo dito. Ayan, yan. Give na nimo, give. Blanco na sa ha? Oh, dalawa, bimak. Oh, ice. Picture me, one. Ice, up. Bimak. Ina, bimak. Picture. 1, 2, 3.